Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Bay, Johnny. Bay. Asa man bay mikmik? Dahan man na, no? Ha? Kaya ba? Dan. Lo. Bay. Atop sa bahay ka nang nasa ubos. Bay, wala na ang bay sa sepulturero nga sinoy Berting. Wana. Sulba na problema bay. O niyan, saman. Ato nang lugsungan. Dali. Butan mo ka na siya na. Aw, ngundi siya butan. Di lang siya ta magdugay. Di ba ito ta mupuyo di sa ila? Pero ang pangutan kon maubog na ang bahay ni Noy Berting. Nindot nila. O sabi na kanindot? Nindot nga doon ay namatay sa sementeryo? Dili ang bahin sa namatay ang nindot. Kung dili, ang bahin sa gibuslutan mo suliyo. Ha? O sabi lagi na kanindot ini? Mauni ang sinugdanan sa problema ni Johnny. Nga naman lagi. O sabi di plano ni mo? Mahibawaan mo karon ang akong plano. Sarado man ang bay, Bay, Johnny. Mayo adlaw. Mayo. May ngadlaw! Isa mo? Mao ni ang bahay ni Noy Berting? Kung sa'yo tuyo niya, isa man mo? Apo ko ni Lolo Pilo Altoroso, ang Master Sepulturero. Ampo ka sa ungo? Ako? Ikaw ay ampo ka nakasunod sa iyang pagkaungo? Wapa maungo si Johnny, Noy. Bitaw na eh. Wapamasa ko maungo. Bisan ko nadawat na nako ang bato ni Lolo. Alam niya mo sa mo, kung sa'yo tuyo. Nalang may importanteng bangutanan ni mo no eh. Bahin sa kong Lolo Pilo ug sa sementeryo. Nahilo man siya. Kaya sa'yo kauban. Kameraman. O ako amigo si Mikmik og ako. Nahilo na sad, Bay. Saan na siya? Mura mo na siya doon ay kikadlukan. Lagi. Di mo sinugo sa mga lutan, Ha? sa mga kriminal. Oy, di taon lo eh. Di mi mga dautan. Ako ang sepulturero karon sa sementeryo nga giatiman ni Lolo. Sabi na. Dali. Pagdali. Abay, manuta. Uy, kongit-kit ko din sa sod sa inyo, Noy. Noy. Hay maga. Noy? Lingkon mo niya sa sala. At tubang sportahan sa kwarto. Dali, Mikmik. Malingkod ah. Sige, Bay. Niya nami Noy. Nakalingkod nami. Nagkakita ko. Dito kang manay. Bay, Johnny. Tikat ang madisgrasya din, Bay. Kung sa'y gusto niyong may bawaan. Una, nganong nagtago man ka dinhi sa bukid, Noy? Bitaw, Noy. Unya, nagtago pagit ka na mo. Lain na ining makiksulti tag bongbong, Noy, eh. Kinsa may imong gikahadukan, Noy Berting? Ang kriminal. Naibaw ko nga karon nga patay na ang imong apuhan. Ako na ay isunod. Unsa? Nganong nakasiguro man ka, Noy, nga ikaw ang iyang isunod, Noy Berting. Tungod kay ako na lang ang nabiling sepulturero nga naibaw sa... Nahibaw sa unsa, Noy? Oo, sa may imong hibawaan bahin sa mga kriminal, Noy. Naibaw ko nga dili sila basta-basta ka mga tao. Gamhanan ang mga kriminal. May koneksyon sila.
Unsa? Ngano nakasiguro man ka? O nganong kamong tanan si Pulturero man ang target sa maong mga kriminal? Tungod sa imong apuhan ni Pilo. O, unsa may iyang sa, Noy? Mao kana ang ako gipangutana ni Pilo kung unsay ang atraso sa mga bahalang tao. Pero wa gyud siya motug-an. Nagsalig siya kay ungo siya og kaliwatan. Noy, huwag ka ba kidudahan kung kinsa ang kriminal? Ang minteryo lang ang naibaw kung kinsa sila. Ha? Uy, kuyawa gud anak, Noy. May kabuot yung minteryo, Noy. Ang mga patay lang ang naibaw sa mga misteryo nga itabo sa mga misteryo ug ang ibong apuhan. Noy Berting, kalma lang si imong ipanulti, Noy. Kay mura man og lain ning pamation. Nagsulti lang ko sa tinuod. Ang mga patay ang naibaw sa imong apuhan. Oh, Nakaila ka ba sa mga adunahan nga dunay mosileo sa minteryo, Noy? Oo. Ang usuliyo sa mga Alkira, Buenavir, Virgen, Amador, Pater ug Dalara. Pater og Dalara? Mga pater ang midonate sa mga misteryo. Ang ginikanan ni Darwin Pater. Darwin Pater. Mao na ang amahan ni Dindo Pater. Dindo pater, nga imong kontra abay Johnny. Oh. Ayaw mo pagsalig sa mga pater. Oh. Ha? Ang imong apuhan ang sinugdanan sa tanang kamatay sa misteryo. Oh, Noy, ngano ko taong si Lolo man ang sinugdanan sa tanang kamatay? Nagtrabaho si Pilo sa usa ka negosyanteng wayngan. Ugwa niya isulti na mo. Sukad nga nakanawat siya og kwarta sa mga tao, nagsugod na ang kamatay. Uy, kuyawa gud. Hindi ko matuo. Unsa ang dili mo tuhuan? Nga may trabaho si Lolo ubos sa mga white klarong dato. Sekreto ang pagtrabaho ni Pilo sa usa ka negosyanteng wayngan. Iyan ang gililong na mo. Ug sa dihang nagpangutanan nami, may kamatay na ganito. Unya, nganong miingon man ka nga ikaw ang isunod nga patyon sa kriminal karon nga patay na si Lolo Pilo? Mao ka na ang isulti ni Pilo karong tuiga. Nga kinahanglan lang magbantay mi. Mao nga mihunong ko sa akong trabaho o mitago dinhi. Wagit ka makailakin sa ang agaw ni Lolo, Noy. Iyan ning ginganlan og multo. Oh, Multo? Oo. Mao na ang alias sa negosyanteng wayngan. Multo. Wagit kay gidudahan kung kinsa ning negosyante, ha? Daghan mi o ginudahan. Apan inalay namin nahurot og kamatay. O karon, ikaw na sa pag-isunod ang nagmao negosyante. Oh, Simbak ko ka di, Noy, oy. Maura ka na ang akong igasulti nimo. oh, Noy, Makalakaw na mo. katapusang pangutana. Mituo ka ba nga ungo si Lolo Pilo? Oo. Oh, O kay ikaw man ang iyang gibindan sa iyang bato. Ungo usab ka. Pusa pagbantay sa mga ngayam ug ungo. sige, Noy. Salamat na lang sa imong gisulti. Dako na ning ikatabang na mo. Unya, mamauli na ta, abay Johnny. O, abay. Mamauli na. Ayaw mo og agi sa iyong giagian. Lugsong mo sa ubos. May daan diha pa ingon sa gawas dinig bukid nga ako gipuyang. Oh, sige. Lingkod mo duwa. Oh, doon na tayo sa butan. Unsa man ato sabutan? Bitaw, boss. Bahin kini sa musoleo nga bag-ong gisiminto. Unsa man ni boss? Karong gabi atong lungkabon ang maong musoleo. Unsa? Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!